Agnaong. Uy. Happy 11 months old, baby. Happy 11 months. Hapit na mag-birthday, baby. Uy, sige mag-smile. Kita ag pangag. Isis. Oh. Twinkle, twinkle, little star. Ignaong. Ignaong. Nag-unggoy. Nag-unggoy. Kasi katugo na, sige kapag katawa. Hapit lang mag 1 year si baby na. No, this coming February 25. Ha? Ha? Mag-birthday na ang baby na mo, nga gwapo. Twinkle, twinkle, little star. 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 Zizi. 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 Huy, negara eh. Kaya nakadidik man, nakadidik naman. Zizi. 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 Little Mohan. Wala si mami. Wala si mami, no. Wala si mami. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder, Gigi, what you are. Bleh. Laagan na. Ning tanaw Miss Ubay. Ning tanaw kag Miss Ubay, be. Hello guys, madung adlaw natong tanan guys. Tarong adlaw day guys. Hinay na ay nananaw mi og Miss Alicia. Miss Ubay di ay buwang na. Sa kariday da, fresh na kaso among baby. Happy 11 months baby. Yee. Mag 1 year na ni si Jarong February 25. Yung ag-iro day dari naghasik og lagi nakabuling-buling na ag sapin sa puan kay gikas gawas ng tinag bandaris ko na lapuka na. Kamana ni giligo na guys, man po nagkaon ang among baby. Alexa. Anja guys, sa katong mga nang react bitaw nang sa kanang nay kang liksi nga katong among gi-share sa Facebook ba guys sa ilahang koronasyon naman toy mga award ug kun say makadaog. Anja, daghang salamat tayo ninyo guys. Anja sa katong wa pa naka heart react na mo guys para niliksian na guys para na si Jay award puhon para ma-experience pud ni Jay. GC. Anja sa mga kontra day niliksi guys na inasakpan na nga ng limbong magbayad mo siguro na sila nga na para makakuwag dami account kay natingaman mi nga kang liksi 400 kapi na anja ag ijaha 100 plus pa anja pagkabuntag ning 1.3 naman ag ijaha sa katong jahang kontra. Tutong nasakpan sa maestra nga ng limbong, di na pwede nga na, anja. Nagpost sa Facebook, kuan ko no, sadyang celebrity ko no ijang anak, my God, pamagali mi ng hambog. Hindi na dapat na nga na mga hambog kay, para raman na sa eskwelahan, lingaw-lingaw raman na. Diba, Zizi? Zizi! Napangat ako guys, kay nga nung mag-ngana man nga, kuan-kuanin man, sa jahang sa post ni ja murag kuan ni ja ba nga na, para ni ja nga napungot ko no mi nga di ko no
Di ko nung may maka, sana dawat nga ijahang anak daghan og likers, daghay nang react og heart, pero mga dami account dahil itong nagdaghan. Mga nang, di ko musugot og sila'y mudaog kay, sila pa'y nang limbong, sila pa'y mudaog. Ang liksi guys kay, gitabangan yung para mag-share, salamat po ninyong tanan guys sa mga nang react og heart ni liksi. Daghan kang liksi, tuki ng siro itong gabi taman pa na siya February 4 guys. Basin nga pa muna ka heart react na mo guys, parang liksian. Daghan man gud pinang moment na to guys, nga kuan kuno si liksian, arang ka cute ug arang ka gwapa. Papagal to dyan make up guys, nag-lipstick na tong Mama Julie, samot nag-make upan to. Musulirap jud tong mga kuan inggitira. Di na dapat mag-inggit-inggit kay mga bata, ara man nangapil. Kag si Gigi. Napangatod ko guys kay Mama Julie nga nag-post kuno tong mother sa katong na na guys. Di na ko mag-mention, nag-post sa Facebook, sa mo ito nabasa na nga nakunoy ningan siya, nakunoy iban diha nga mga darna. Di ko na makadawat nga ijang anak celebrity nga na. So sige na ko celebrity. Bapay celebrity datong puro dami account man. Pangatrak ko hana-hana. Please guys, let's say ma-enjoy ni Jam. Excited na po guys. Mabiyaan na mong bibi Muhan. Bibi Gigi, mabiyaan. February 2 man ko, nang hidna ko Ate Merby. Diya. Nan miss ubay guys. Kay pista mag-ubay. Happy pista day, ubay. Ubay. Usus hangat dyan dito. Ito guys, way kabutangan sa hang kalipay. Isag na pangat ko Baliguan Port kay nganong Manila mapuspos mas Facebook, di man sila makadawat sa kapildihon. Dawatan na raman ulit. Dawatan na raman guys og kanang naay nagkatawa. Dawatan na laman guys og kanang naay unsa jay kuan pildi budget og daog. Sila naman nakoronahan naman ang sa ilhang anak ang sa pamailang pangita gusto bag ilaan tanan. Di na dapat mag-post sa Facebook nga ingana, grabing taas sa pag caption nga di dapat angay i-post kay ag mga nangapil mga bata araman. Di na dapat magsuya-ers kay ba mga jud nga bisag asa si Lixie daghan mo dajig nga na lang kagwapa ra ka cute nga na bisag asa first time pud ni Lixie nga moapil og nga nang sa coronation di man pud mi makakuan sa mga tao nga moingon og gwapa og cute, wa man pud mi nag-ingan na nag-ingna na. Wa man pud ilaha man jud. Pasalamat kung Mama Julie ug ni Kuya Eric nga wa jud nila pasag di si Lixie. Tako jud ko pasalamat nila guys. Tako kog utang kabubuton ni Ate Julie. Maluoy na kong Ate Julie kay napas Jay, napas CJ. Tidak na pa idang gipamati. Mubawi ra ko rin mo tipuhon-puhon. Saan mga gadid ning kahimtanga. Nga. Hinanglan mga gadid ang mainatay. Emotional ka adyo. Di kay iluoy ra ko Ate Julie ko na guys. Nga. Di ba padlalim. Napas Jay. Eskwela pa dya. Gamay di naka adyo may makasuldo sa YouTube. Anong ning kamot din. Hatag ko pong Mama Julie po hulog masuldoan ako. Kay adlaw-adlaw hatag sa eskwela, magatiman pa. Kung utang kabubutan nila guys. Unang pasalamat. Laki yung Ate Ay sabi. Ha? Mingabon ako na niya guys. Umabalik nag-New York. Wala namang baby, wapo. Wala namang baby, wapo. Ito guys, nagpagawas ra ko sa kapangat nga. Nganong mag-ingana-ingana. Diya mo to guys, basig naman na ibawaan guys, around dari ras tagbilaran nga kanang nga lagmi gown. Kay mo, abang mi. I-comment ra ninyo guys, kanang lami ka nga gown. Kaya marang bawion sa mga gown o kanang attire.
Yan naman sila yung mga attire ang pagwapahan namang prinsesa Lixian. Bahala ko si na koronahan at least. Si may queen sa ahang kasing-kasing munang buhaton din na tanan parang Lixian. O buhaton pa na nga way mga manunuway nga manghilabot sang anak. Labi na karon nga apil-apil ug ana na mga manunuway man di makadawat sa kapildihon. Facebook ragali nga mag-react rag heart akontrahan pa. Moto guys. Inja guys. Kanang nice. Dagang salamat ninyo guys. Sabay-sawang pagtanaw sa mga vlog dya. Kuan. Ato laging mga nang react ni Lixie. Sa katong mga nag-share pod sa picture ni Lixie guys. Dagang salamat ninyo. Di ano muna matagsa-tagsa. Kaya daghana ninyo. Salamat po kung Purami og ni Tire, Mayor. Na Ate Ali. Sa ilang nga tabang. Diyan, labi na dyan ni Mama Julie. Gan salamat din yung tanan, guys. Diyan, nagpagawas ako sa kuan, guys. Kapangat kay lami na dyan. Lami na dyan, idabog-dabog. Kuan, anang na ay, balyena. Lami na idabog-dabog. Magpagwapa pa ni Mama Julie, puhon-puhon, guys. Uy! Alexa! Play the song! Jesus. Mara na guys, kamutan ami og Miss Ubay. Bye guys. Bye Gigi. Bye bye. Bye bye. Bye bye.